Lucas Kapitulo 12. Sa maong panahon, sa nagatigom ang mga linibong panon sa katawhan, sa pagkaagi nga sila nagtinumbanay ang usa ug usa, siya misugod sa pag-ingon sa iyang mga tinun-an una sa tanan. Magmatngon kamo sa lebadora sa mga Fariseyo, nga mao ang pagkasalingkapaw. Apan walay bisan unsa nga gitabunan, nga dili igapadayag, og walay gitago nga dili mahibaluan. Busa, bisan unsa ang inyong ginaingon sa kangitngit, pagahidunggan sa dayag, og unsa ang inyong gisulti sa hungihong sa hilit nga mga lawak, igamantala sa ibabaw sa mga ibubungan. Og nagaingon ako kaninyo, mga abyan ko, ayaw kamo kahadlok kanila nga nagapatay sa lawas, og sa tapos ni ana, wala na sila'y arang mahimo. Apan magapasidaan ako kaninyo, kang kinsa kamo angay mahadlok. Kahadloki siya nga sa tapos siya makapatay, adunay gahom sa pagtambog ngadto sa infierno. Oo, ako nagaingon kaninyo, kahadloki siya. Wala ba igabaligya ang 5 kalanggam nga gagmay sa tagup at kadiyot? Og walay usa kanila nga hikalimtan sa atubangan sa Dios. Apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo, ginaisip ang tanan. Ayaw kahadlok, mga mahal pa kamo kaysa daghang mga langgam nga gagmay. Og nagaingon ako kaninyo, ang tagsa-tagsa nga magasugid kanako sa atubangan sa mga tao, siya igasugid usab sa anak sa tao, sa atubangan sa mga manulunda sa Dios. Apan ang magalimod kanako sa atubangan sa mga tao, igalimod usab sa atubangan sa mga manulunda sa Dios. Ug ang tagsa-tagsa nga magasulti sa usa ka pulong batok sa anak sa tao, siya pagapasayloon ni ana. Apan kaniya nga nagapasipala batok sa Espiritu Santo, kini dili pagapasayloon. Og kung magadala sila kaninyo sa atubangan sa mga sinaguga, og sa mga punuan, og sa mga kagamhanan, dili kamo magkaguol kung unsaon, o unsa ang inyong igatubag, o unsa ang inyong igasulti. Kay ang Espiritu Santo magatudlo kaninyo, niadto gayud nga taknaa sa inyong kinahanglang isulti. Og ang usa sa panon sa katawhan miingon kaniya, magtutudlo, sugua ang akong igsuong lalaki, nga bahino niya uban kanako ang kabilin. Apan siya miingon kaniya, tawo, kinsa ba ang nagbuhat kanako, nga usa ka maghuhukom, kun usa ka magbabahin diha kaninyo? Og